Kadit Palmero request permission to come aboard guys. So karon ilaag ta mo sa akong hometown nga Municipality of Sibunga. Kabalo ba mo asa nagikan ang ngalan nga Sibunga? Ang ngalan nga Sibunga gikan sa pulong nga bunga sa Cebuano nga pasabot betel nuts or fruits. Daghan kayo ni niadto sa among lugar. Nangutana ang mga Kastila unsay ngalan ani dapit og gitubag sa mga tawo bunga maong gisulat sa Kastila nga Sibunga. Viva Santa Filomena, viva Nuestra Señora del Pilar. Bunga, bunga, bunga sa Sibunga, bunga, bunga, bunga sa ulong ang bunga. Bunga, bunga, bunga sa Sibunga, bunga, bunga, bunga sa ulong ang bunga. Bunga, bunga, bunga sa Sibunga, bunga, bunga, bunga sa ulong ang bunga. Bunga, bunga, bunga sa Sibunga, bunga, bunga, bunga. Dali na kamo ato nang sa ulugon ang kapistahan sa mahal tang patron. Magpasalamat kita sa nadawat ang grasya, kinabuhi malamuon na maupini ang bunga sa kakukita. Bunga sa patambo, bunga sa panganoy, bunga sa pag-alagad, bunga sa paningkamot. Nakapot na ang bunga na tagamtam na, ipadayon na to ang bunga sa atong gugma. So, mao ni among simbahan guys, ang Nuestra Señora del Pilar. Mao ang buntog nga simbahan sa Sibunga. Gitukod kini sa bato og landrilyo gikan 1866 og nahuman sa 1907. Ang atop gipintala ni Raimundo Francia kaniadtong 1924. Karon giila kini nga National Cultural Treasure og simbolo sa lungsod. Sa patampo, bunga sa panganoy, bunga sa pag-alagad, bunga sa paningkamot. Nakapot na ang bunga na tagamtam na, ipadayon na to ang bunga sa atong gugma. Viva Santa Filomena, Nuestra Señora del Pilar. Hi guys, nata karon sa food court sa Sibunga. Medyo mingaw man kay Domingo, walay klase, pero walay problema kay mag-enjoy ta sa pagkaon sa pinakalamian nga pastel diri sa Sibunga. Kuyog akong classmate. Ga-video pa ni si guys. Tara, kaon ta. Alang sa atong kaliwa. Bunga, bunga, bunga sa Sibunga, bunga, bunga, bunga sa ulong ang bunga. Bunga, bunga, bunga sa Sibunga, bunga, bunga, bunga sa ulong ang bunga. Parisan nito ng ice cream dira pang babugnaw sa init nga panahon. Karon guys, isuroy ta mo sa Simala Shrine, ang main attraction diri sa Sibunga. Daghan kayong tao gikan sa lain-laing lugar ang moanhi dinhi para mabisita. Ang Simala Shrine gitukod sa 1998 sa mga Marian monks ug bantog tungod sa iyang kastilyo nga porma ug sa mga milagrong giingon nga nahitabo dinhi. Mao ni siya ang pinaka bisitadong pilgrimage site sa Cebu. Dali na kamo ato nang sugdan ang lutsaka. Sa ulugod ato ang bunga sa Sibunga. Bunga sa Sibunga. Viva Santa Filomena, viva Nuestra Señora del Pilar. Bunga, bunga, bunga sa Sibunga, bunga, bunga, bunga sa ulong ang bunga. Bunga, bunga, bunga sa Sibunga, bunga, bunga, bunga sa ulong ang bunga. Bunga, bunga, bunga
Dali na kamo ato nang sa ulugon ang kapistahan sa mahal tang patron. Magpasalamat kita sa nadawat ang grasya, kinabuhi malamuon na mauking ni ang bunga sa kakukita.